Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga higala, mga kabisdak! Before kita magsugod, please comment where you are watching from. Huwag i-share po ang live sa inyong mga amiga. O i-follow ang page aron. Dili ni mo ma-miss ang akong nightly conversation. O kung ikaw sa Kabisaya nga nilangyaw sama ka nako sa laing nasod aron manimpalad, comment down below kung asa ka karon nagtan-aw o asa ka kabisaya gikan. Okay, so ako si Ate Binky, Bisaya gikan sa Misamis Oriental, diri na karon ako sa Canada. So welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong istoryahan ang tinuod nga kinabuhi nato ba mga kaagi nato, mga hagit, mga leksyon o mga oportunidad nga makatabang sa atong kinabuhi. Okay, kuhaa ang inyong kape kay mag-istorya ta imong tea or imuhang tubig. Okay? So, karong gabi una ang atong pag-isgutan ang unsa ang pinakadako nga investment nato, no? So, sa gamay pa ko, ginaingan ko sa akong nanay, day, ang atong pinakadako nga investment, mao na siya. So, kabalo ka, baka unsay investment nga walay makakawat. So, kadaghanan sa ato, nakahibalo man siguro, no? Pero, ang atong investment yun nga, pinaka, dili makuha sa uban, ang atong kahibalo ba kanang mga butang nga atong nahibaluan. Okay, so sa karon nga panahon, sa niadtong panahon o karon lahi ra, no? So mo nang si Ate Binky nagpadayon gihapon og tuon. Kay kung dili ta magtuon sa bag-o karon nga technology, so walay kinsa may mutabang nako, no? Kinsay mutabang nato. Atong kaugalingon daghan kay karon sa technology nga dapat gyud ta aware kay kinahanglan gyud nga atong i-adapt ang bag-o, di ba? Maingon ta nga di man na uso sa amo ko sa una tinuod pero kinahanglan ta nga masayod, no? Kay ang pareha ra gud na ang Ginoo naa kanato sa una hangtod sa karon. So kinahanglan na open ta sa atong mga bag-o nga pagtulunan kay kining tanan naman na siya hinungdan nga nung mahitabo, di ba? Maingon ta nga kini kanang naay dili maayo, pero guys kabalo mo kani bang mga tanan nga nahitabo gid sa ato karon kanang daghang kaayo mag-ingon nga sa online, daghang kaayo dili kanang maayo, pero daghan pud kaayo maayo. So dinhi ta mo pili sa maayo nga panghitabo karon kay kung dili ta mutuon mosamot ta nga walay kaalam ug mosamot ta og unsa tawag ana kanang dili daw ka kanang ma-ignorante ta sa atong mga unsay mga bago nga pagtulunan ba. So, labaw sa tanan, ako ni siyang i-share sa mga Bisaya ani nga show. Ako ning i-encourage sa mga Bisaya nga pareha nako nga nag-adto sa laing nasod nanimpalad. Unya kabalo na ka kung ana kag laing nasod, di ba? Mo trabaho gyud ka, duha, tulo ka ta trabaho kay kinahanglan gyud ka nga naa kay isuporta kay danan dili bayaran biya. Hello, salamat sa nag-watch. Let me know where are you watching from and comment down below, okay? So, ang akong gisgutan karon is about kaalam nga dili na makuha sa uban. So, ang una gud kana bitaw atong kahibalo. Mao na siya nga I'm showing up here kay kung kinsa gusto nga mo tuon about social media, I can show you how nga na giyon sa nako pagpakahibalo. So you can comment down below nga kay aron magistoryahan na ita. So sa diri man gud social media, dili nako na kay bitang sa akong pagkasakit
wala ko nawad-an ko og kuan ba paglaom niya atong panahon na pero naa di ay kanang bitong naay mahitabo sa imo nga kanang pagtuon nimo nga wala nagig kay hope naa na siya hinungdan nganong mahitabo na sa imo ha. So everything happens mo nang gingon everything happen for a reason and there is another door is opening for you. So mao na siya nga kinahanglan ta magtuon. Aron sa akong kuan, sa akong pagka-curious so nga mo sulod aning online space nga akong gitun-an karon. At nakita nako na nabito ko'y purpose kay madasigon ko nga mag-share because I'm sharing, I'm inviting, I'm kana bitang inspiring other people nga Bisaya para nako. So para nako nga ug sa mga tanan nga gikan sa Pilipinas no I know nga nanggawas ta para mangita tag sa laing sa atong mayong kapalaran di ba? So what we kana ang ato bitong gihimo mubalik magud sa ato so nanggingon ang imong gitanong imong pupuon. So diri sa online space I found myself like nakita na ko akong purpose and then kanang sa una dili kay ko kanang dili ko intentional ba kanang maulawon ko nya di ko kanang introvert kaay ko ba. So mao na siya nga kanang diri nakita nako akong personal growth anang mo grow up personally kay kabalo mo kung naagid mo sa mga sa kung naata aning aning nga mga online mo grow ka personally kay daghan man kaayo mo komentaryo nimo no daghan kay mo history mo nimo na but then ang importante nga naagi kay kanabitang mo show up ka kada adlaw unya kanang ma-build imong pasensya ma-build imong confidence di ba so, kana siya investment man na nimo investment na natong tanan atong investment na siya sa atong kaugalingon ang labaw sa tanan ang atong yung panglawas no ang atong health is the number one investment unya kung ang imong health kauban na na imong mindset nga kanang bitang positive jud ka kay kung dili man gud ka positive ang imong pananaw sa kinabuhi no ang imong health good mo go down kay mura ra man na good siya og usa ra man atong lawas ug atong huna-huna ug atong ulo ba so ang atong head imagine nimo sa katong nasakit ko ang akong gihimo kanunay lang ko magpasalamat sa Ginoo and mo na akong mutuo ko nga kanabitang positive ka unya magpasalamat ka permi kung unsay naa nimo dili ka magsigil reklamo makatabang gid sa imuha kung kay naa man tay rason man tay purpose nga mabuhi pa diri sa kalibutan di ba so ang kaning mga tanan bitaw nga pagtulon-an nga na ako natun-an karon sa ako natun-an diri sa social media no munang gusto nako i-share sa uban no kay kaning tanan man gud no bisan asa ta we can bring this and we can be a better person to others kada itaw magtabang ta anang ang atohang purpose is to help kay ang kuan man gud diri ang kani siya nga community the purpose of this community is to help others helping each other so mao na siya ang core ani nga kanang mao ang core bitaw nga value ang core nga value sa community is helping it to help other people to become a better version sa ilang self so kung ikaw gusto ka nga ma-become a better version sa imong self why check it out and you can just ask me okay so ako pangutanan nimo unsay bag-ong skill nga gusto nimo nga makatunan okay isulti unsay bag-ong skill nga gusto nimo nga makatunan din sa social media aron we can talk about it in my next video in my next live we can discuss more about it. So, maura to daghang kay salamat sa inyong pag-uban kanako karong gabi ko na mga igsoon. Ay nomdumi nga dili kinahanglan paspas ang atong pag-abot sa atong mga pangadamgo. Ang importante wala ta mihunong. Small step kada adlaw still progress na gihapon na siya. So, padayon lang ta kay nagihapon naguban ka nato ang Ginoo. Kay ang Ginoo nagauban ka nato ug umaga panalangin ka natong tanan.
God bless everybody. Ug mayong gabi kaninyong tanan. Karon ako na pong ipanungog ninyo ang akong gihimo nga kanta. This is my story. Alright? So ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube kay naa diha akong kanta that say I'm Still Rising by Ate Binti. Alright? There you go. If kalimot sa YouTube, subscribe. Benita Olivia, okay? Islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me. When life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still Guys, if kalimot, sunod gabi ng next one. from the ashes of Salamat sa inyong kapapangka natin. Gabi. I'm still standing, pain and all.